this is you. Tasyo. So guys, today mag-react ni sa among old photos. But before that, I would like to say thank you guys. Thank you sa 105 subscribers. Kapit na tama ka silver button. Muna guys, gamay na chukwang, gamay na utong. So sa inyong mga friends guys, i-share po na channel. Simula guys, tinata maglugay. So let's get right into the video. So ato sugdan sa bato-bato pic, okay, si magna. Kay ang siya akong picture, siya nagpili og 9 ka photos nako sa una og ako sa namili siya ang now sa so magbato-bato pic me. Pic. Ako. Pildi ko siya muna. So first picture. Tanan! Ayun ako din ako eh. Mga pa ganun-ganun, mga pa shade mo! May video! Facebook. Lamig ko na, yellow ang shade ba? Bugo kayo. Okay ba nga na ako nagpang-save ato? Ibog kasi na ko anong mga panahon na ba yan? Muna guys, ang sa kagwapa no? Badyaw. Gapa pa kita ito sa una na yaa! Gapin siya ba? Sunod! Sunod ako. Daan kayo naman! Lamig kay glawas, oh! Dahil lamig kay glawas, kaya napasikreto lang tagka ng picture sa kwarto ba? Pinaanak ka nga so. Okay, kalibutan. Wapay uwaw. Unsa ka gwapo dahil lamig kay glawas, oh! Tanang mo. Pwede na isuwa sa kanon. Next. Sumpay siyang video ganing out picture ganing ha. Kita lang, babe. Ganin na nakahulba di karon. Iya, kalawon sa glasses. Luod na, uy! Flying kiss nag-picture! Wow, sa kakuan! Lago! Lamay pag ay nagpinta sa kadina nas iro ha! Ay, nagwapo ba? Nakasave yun isang cellphone. Nagwapo kay amaw. Dai, anawang anak ni Pacquiao. Kahit ko! Medyo kasunugan doon sa una yun. Tuman ako dito, uy. Murag ligyan anak ni Pacquiao. Guys! Hello! Human mo kuliguan na niya. Feel na ba? Gwapa kay ko ba? Murag ko anak, first year college ba niya? Kaya ako first time nakapataas og book. At tayo, gwapa kay ko. Pamilya nga. Ganun nga yan! Bulong ka kay naman. Mo na nakabihag sa kong kasing-kasing sa una. Shit, kagwapo. Now, Bibibig ka ba ka? first year. Awayan na ang karano sa una. Gwapo. Gwapo kayo ni sa una, grabe, ibog kay ko ani. Karon Karang ibog yapon gabaso. Kasagaran sa picture pinaana you know. Pag first year ko anak, Tada! padung graduate mo siguro. Okay, utso ka ng hiban-hiban kusog kay ko ana sa una, kay mga silvering, mga headband, no? Grabe kayo. Pinali ka na kung... Di ko ganun mag-picture-picture sa una, di ko kumama-smile. College ako nakadiscover nga, I know how to smile. Because I found him. Mantel boy. See?
Kita ata mo, nasa ko yung mama. Nasa ko yung mama, kailaman, kagihimong sinila na ama. Murag tapod sa lamisa, gapin na ng photos. Ay, pero hot cake ka na sa una yun. Grabe. Matugo ko sa una, kaya ako iduho, gana. Kaya! Uda, itong ma. Wala. Uda pa, di walbal. Mura mag-iro gahal-haloy. Sunod. Kita naman ang buong nabaro sa una. Ano yung kabataan, awa? Naghuwat ni siya ka ng langgam nga matugpas yung buka. Awa ko. Sa una, grabe kay. Kat kay siya ni ibugi kay kuning nung nga. Matugpa ng mamaya rin, mga kalapati. Pinaanak gyapon yung picture. Di, ang wagin nagbago sa ako asa kay ang ako agtang. Dagko kay sinow. Mamani ka suko. Ano? Sunod. Ade. Kita na magtapay-tapay sa manok. Pag-camp na nato sa Pagka mo sa Valencia niya. Uyab na miyan niya. Di mi magtagal. Pwede istoryahay. Di mi magtagal. Kay mauwa man ko ni bawal man. Agod mag-camp ganita. Dito kita kung unsay objective sa camp. No, di kayo mag-agib-agib dahil. Ulit na. Nod. Pinaka-idol nga bangs. Di man na. Karaan. Ako manakitaan. Ako apir kay murag Jollibee. Hindi na ito mo bangs. Maiyaw. Na! Pagkalis na first day, nagsugot ako smile-smile na. So, napanangan to. Nasaan, tandaan na? Yeah. Kana nga Jeje kay last na akong duwa sa EDC, no? Hi po sa mga player da sa EDC. Kami sa Sport Fest every summer. Hi you guys. Good. Ano Ay, birthday. First niya nga to sa amo Nya mo to. Lumon, kayo ang bayad. Nya. Gabi ka na siya message na ko te English kayo, guys. Unya. Kaya kinalasan akong sayaw sa pang-18 ako siya masayaw. Ako ipakita nyo, guys. Isang pa na buwak, guys. First time manggod na ko ba? Malamang, first time magirani mo ang itin. Birthday, ikaw saan akong itin? Masakang ilong lang na ito. Masakang ilong lang na ito. Masakang ilong lang na ito. Wow! Last. Di mailang nga siya. Di good mailang siya. 30 years sa consent. Malala ka, mga anak kayo musuhin niya. So, kita sa Retrica o camera 360. Amin ninyo, gumamit kayo niya kaya mga heavy kayo, mga filter, no? Kaya, pati ang buhok sa inyo ilaw, matabunan. Pinakaganahan ka ni Gil. Anak ni Pacquiao. Buang! Kanya akong paborito siya, ha? Kanigid, guys, oh? Opa! Yung na diri kay niwang gyapon siya diri. May na kay sa magana na ay sa una kay. Ado na ya sa Gujunpyo. Huh? Gujunpyo. Wala na din sila. Mga opa, paman sila Kimbam, Kimbom.
Anak, magiging akong kataon na may ako nagkatotoo nga, ganahan akong upa. Sige na siya, anak. May buwan ako. Ano ba ka? Ay, okay ka. Napas mo na. Tutudlo na. Buot. Naman na guys, wala itong mga picture sa una, no? Di na kayo na ito palalaon, no? Ang mga picture mas lagob, gito, no? Kaya mga 260. Stop. So, karon shoutout time! Shoutout time! So, shoutout kang Ilir Labang. Isa to katong kan. Hans Mateo. Hans Mateo Jacomadong, thank you. Kasama. Si Little Mage. Little Mage. Yung Facebook kay Mage Mercury. Drugstore. Kinsa na? Taga-bye-bye na siya guys. Kuha na siya kaning pinakagwapa sa CE diya sa BSU bye-bye. Mo siya pinakasipa nga. Kanta na siya kanang elementary pa lang natatansin na nila. Kana siya, muna siya, no? Kailan mo? Hi, Midge! Mga to guys, thank you so much for watching. I hope nag-enjoy mo. Kaya kami nag-enjoy. Mga guys, I love you all. Bye mga!